May hapon mga idol karon. Ikaduha na namong adlaw ron tapok og lobe. Ya, timing kay landong king panahon pero kaso bugnaw kay way hangin. Ya dara. Dara mo natapok ko. Ya atong gahapon mo trabaho gahapon sa pikas. Wala na to, bayad na to. Ako man po ito mga alas 2:30. Na matik na 400. Yang karon diri na po sa ubos lang balay. Ta. Hindi araw ko ba mga bata nga kondisyon kay glawas. Sokol gyud. Pero muna na diya. Siguro ta na daghan pa yan, daghan tayo. Daghan na paano? Daghan kayo. Ah, nagwer kay nahinay ra gud. Tara. Ya, magbunot mo rondoy. Abo nya, magbunot din sila nya ugma. Hakot sila pero tama kaya nang anang binuntan kay sakit tong hawak ana.